Kay magampo kita. Unang pagbasa ngadto sa mga taong bag-o rang gipasakitan ug bag-o ra pong gibiyaan. Palihog tubag, kaluoy. Ikaduhang pagbasa gikan sa mga taong imong chatan, i-seen ra ka. Palihog tubag, magabaan ra unta sila. Gabaan ra unta sila. Ikatulong pagbasa ngadto sa mga taong iya ra kang palamian ug pasakitan pagkahuman. Palihog tubag, magabaan ra unta sila. Magabaan ra unta sila. Ikaupat na pagbasa ngadto sa mga taong kusog hayo mo comment. Palihog tubag, sana all. Sana all. Ikaunom nga pagbasa ngadto sa mga taong kusog kay mo reply. Unya pila abtan og pila ka adlaw muhinay. Palihog tubag, basig wala sila'y signal. Basig wala sila signal. Ikapitong pagbasa ngadto sa mga taong pakiligon ka pero giatik ra ka. Palihog tubag, magabaan ra unta sila. Magabaan ra unta sila. Ug dinhi ra natapos ang atong pagsaulog. Kaluyan unta ang mga taong mo share, mo like ug mo comment. Palihog tubag. Salamat sa 8 o'clock.